Maayong gabi mga kapaglaom, akong gitimbaya ang tanan nga nagapakig-uban kanato niining gabi una sa Luzon, Visayas ug Mindanao o bisan asa man kamong napita karon sa kalibutan. Welcome sa usa ka bag-o na pod nga episode niining atong pinasahi nga tulumanon, Pulong sa Kinabuhi. Usa ka oras kini nga online Bible study sa pulong sa Dios nga maoy maghatag kanato og bililhong kaalam, giya sa kamatuoran, dalan sa kaluwasan og buhi nga paglaom. Gani, palihog mga kapaglaom, i-share kining atong live nga programa. I-mention sa inyong mga higala. Pwede po ta nga maka-comment aron daghan pagayod nga makahimo sa pagkuyog kanato karon. Ang topiko nga atong pag-asosihon karon mao ang pagbuhat sa adlawng igpapahulay. Kauban nato karon ang atong pinasahi nga bisita mga kapaglaom mahigala. Welcome Pastor Gaudencio Buki, ang ato ang Health Director din sa ato ang buhatan sa Central Philippine Union Conference. Pastor, welcome sa ato ang programa din sa Pulong sa Kinabuhi. Daghang salamat Pastor Kim. Maayong adlaw sa atong tanan nga mga taga-subaypay sa atong pagsunod sab sa kapinasahi nga tema so ito sa Pulong sa Ginoo. Yes, salamat Pastor. Welcome sa ato ang programa niining taknaa. Pastor, basin doon na kay mga gusto mga itimbaya sa imong mga kagalaan, sa imong pamilya o atong mga kagalaan kapag laom nga nakig-uban din sa live streaming. Doon na kay panahon Pastor sa pagpanimbaya kanila. Gusto lang ako iduhol ang mga pagpamusta, mga pag-abi-abi sa tanan nga ni Aaron, nagpakig-uban ka nato. Kag bisan man ni adtong pakahimo sa pag-review nining maong pagpalayag sa pagtulunan mahitungod sa pulong sa Ginoo. Labi na ang pinasahi kayo Pastor nga tema karon. Makaigsunan nato mga higala nga makasinabot ra gyud ta tanan dinhi. Luzon, Visayas ug Mindanao, abi-abi ko kanyo kamo nga magapakig-uban ka atong pagtuon ning mga orasa. Salamat Pastor, mayang gabi mga kapaglaom. Ako sang itimbayan atong mga kaigsunan sa Chinese Filipino Church. Sab ako ang pamilya, akong asawa o akong dok anak si LL og si MM. Mga kapaglaom, nindot ang ato nga topiko nga hisgutan karon. Apan sa dili pa mga kapaglaom mag-ampo usa kita ato ang iusahan sa pagpangayo sa giya ang pagsabot niining mga butang nga hilisgutan diha sa iyang pulong. O atong hangyoon si Pastor Buki sa pag-lead sa ato ang pag-ampo. Pastor? Okay, magduko lang ta sa itong bagulo. O Diyos nga maluluyon, amahan nga gamahanan, pinasahi nga kahigyonan, among naangkon usab, among gipasalamatan, ang pribilehiyo nga para pagpakig-uban, ang tagsa-tagsa sa imong mga kaanakan, ining maong platform sa pagtuon, ang media nga maong imo gamiton, nga mahatod ang imo mensaheng gikinahanglan amo mapamalandungan o labaw sa tanan madawat tagsa-tagsa kamakasing-kasing una-una mahimo namo nga benepisyo kayuhan labaw sa tanan ikaw ang mahatagan og himay kadungganan. Salamat sa imong pagpakig-uban ang kaalam labi na ang balaan nga espiritu mawayod ang uban kanamo sa pagtabang sa pagsabot ining mga butang o pagatunan. Itugyan namo ni dawat sa pagtuo sa ngalan ni Jesus nga manluluwas. Amen. Amen. Salamat, daghang salamat Pastor. Mga higala, mga kapaglaom, ato kamo nga giagda nga doon na kamoy mga Biblia diha sa inyong kiliran mas maayo nga moban kamo sa pagpakli sa mga suhitong atong tukion o kaha sa inyong mga cellphone, pwede sab ninyo kana nga gamiton. Higala igsoon, kapaglaom, ang adlong igpapahulay sa pagpahulay maoy usa ka labing dako nga gasa sa Dios alang sa tao. Kadaghanan sa mga Kristohanon nagauyon nga ang pagbantay sa usa ka adlang igpapahulay maoy hinungdanong bahin sa pagsimba sa Dios. Daghan ang nahiapil sa pagbuhat sa adlang igpapahulay. O karon mga kapaglaom, Pastor Buki, atong tun-an karon og unsang mga butangan nahilakip diha niining adlaw igpapahulay og sa ato ang topiko karon atong pagatun-an ang pagbuhat sa adlaw igpapahulay. Kanus man ni gibuhat ang adlaw igpapahulay, bag-o lang ba ni o unsa na ni kadugayon ang adlaw igpapahulay. O gani
alang sa una nato nga teksto o una nato nga pangutana nga tagaan nato pagtagad diha sa balaang kasulatan. Ang pangutana kapaglaom Pastor Buki mao kini, kinsa ang nagbuhat sa adlawng igpapahulay, no? May nungdanon nga atong hibaluon kon kakinsa gyud ni nagikan, sa tao lang ba ni o sa Dios bagayod. So alang sa una nato nga suhito diha sa balaang kasulatan, Pastor, atong basahon diha sa Juan 1:1 ngadto sa 3, unsay giingon sa balaang kasulatan o kinsa ang nagbuhat sa adlawng igpapahulay. Pastor, palihog atong basahon diha. Unsay giingon sa Biblia? Juan Kapitulo 1, versikulo 1 hangtod sa 3. Yes. Okay, giingon din sa sinugdan mao ang pulong, ug ang pulong kauban sa Dios, ug ang pulong mao ang Dios. Kini sa sinugdan kauban sa Dios, ang tanang mga butang gihimo niya, ug sa wala siya, walay bisan unsa nga mahimo nga sa nahimo. Lukso kita sa Dios, din sa Dios. Dinhi siya sa kalibutan, no? Ang pulong din sa kalibutan. Ug ang kalibutan gibuhat niya. Apan ang kalibutan wala mo ila kaniya. Versikulo 14. Lukso tas 14, ang 14 ingon, ug ang pulong nahimong unod, ug nagpuyo ipon kanato, ug atong nakita ang iyang himaya. Himaya ingon nga sa bugtong anak gikan sa amahan, puno sa grasya ug sa kamatuoran. So buot pasabot ana kapaglaom Pastor, unsay gipasabot ni ana alang sa ato karon nga gusto mahibalo og kinsa gyud ang nagmugna sa adlawng igpapahulay. Isip tubag sa pangutana Pastor Kem, kinsay nagbuhat nini diin gyud ni siya gikan kasi naghatag ani nganhi sa katawhan. Ang teksto nga atong gibasa matag nagpasabot nga kini nagikan mismo sa atong manluluwas o magbubuhat sa tanang butang ug way laing gitumod dinhi gipailang persona mao si Jesucristo, no? Gipahayag ingon nga pulong naa siya kauban sa Dios, Yes. Dios usab siya sa sinugdan naa na siya. At tanang butang gihimo niya, gibuhat niya, gilalang niya. Ug way mga nahimo nga dili pinaagi sa iyang paghimo. Unya gipaila nga kining mong pulong dinhi sa kalibutan ang subo kay ang kalibutan wala Makaila. makailak niya. Nakibalo kita mga kapaglaom. Unsay nadangatan ining atong magbubuhat, maglalalang. Mao gani hinungdan nga siya gyud ang nipas-an sa mga problema sa kalibutan, nahimo siyang manluluwas nato. Gipaila siya nga nahimong unod. Kining maong pulong nga mao ang Dios nahimong unod ug nipuyo uban nato. Mao ang bugto nga anak sa Dios, versikulo 14 sa Juan. Salamat kayo Pastor Buki sa pagpasabot ni ining suhito ug karon higala kapaglaom atong nasabtan nga ang maong magbubuhat mao si Ginoong Hesus. Dili lang siya nato nga manluluwas, apan siya usab ang maglalalang og kaniya nagsumikad kining adlaw nga igpapahulay. Gani dugang pa niya na kapaglaom Pastor, mga kapaglaom, sumala sab sa Hebrewanon 1 versikulo 1 ug 2 nagkanayon siya ang Dios nga sa karaang panahon nakasulti sa makadaghan ug sa mga nagkalain-laing mga paagi sa mga ginikanan pinaagi sa mga manlagna. Versikulo 2, niining katapusan nga mga adlaw nagsulti kanato pinaagi sa iyang anak nga gitudlo niya nga manununod sa tanang mga butang nga tungod kaniya usab gibuhat ang mga kalibutan. Kung atong hisgutan og sabton kapaglaom Pastor, mga kapaglaom, nga si Kristo nga mao ang manunod sa Dios, nga mao ang manunuga sa kalibutan, atong mahisgutan dahil balik ang panahon sa pagtuga, panahon sa pag-create sa Ginoo sa kalibutan. So, ang adlawng igpapahulay, gihimo ni Ginoong Hesus, gihimo sa Dios, nagikan diha kaniya, og ato ang matuki kung diin kini nagsugod gihimo. So dili basta-basta dili ordinaryo nga tinukod o institusyon kay nagagikan gayud mismo sa Dios. Dios nga usa ka manluluwas usab nato. Yes, mao kana nga usa ka mahinungdanon kaayo nga butang diay.
gasa ang adlaw igpapahulay kay dili basta-basta ang naghatag niini kanato kapag laong pastor. Ang ato gyud nga manluluwas og Dios og magbubuhat. O gani pangutana kanus man ni gibuhat og gitukod ang adlaw igpapahulay. Dayag og tataw nga ato nasabtan nga dili ra tao ang nagmugna-mugna niini. Kundi ang Dios gyud nato nga maglalangalang og magbubuhat o manluluwas. Na ang pangutana kanang kanus man sab gibuhat kining adlaw igpapahulay sumala sa balaang kasulatan. Oh, bagyo nang pangutana kay naa may mga panahon nga ang Dios nagdala sa tanang mga butang dinhi sa kalibutan. Ug diin nga bahin, siguro diin nga bahin ana nga mga panahon. Dunay mga taong nagunahuna nga kaning butang, kining panalangin nahiabot sa usalang kakatawhan nga giilang mga Hudiyo. So Yes. atong maayo nga masabtan og diin gyud ni nagsugod. Atong basahon palihog sige. kini mga igalaw kapag laom sundi kami diha sa inyong mga Biblia makita diha sa Henesis 2:1 ngadto sa 3 kanus kanus aman kining adlaw igpapahulay gibuhat sa Dios. Ipahayag din ha mga kaigsunan nga ug nahuman sa Dios pagbuhat ang mga langit ug ang mga yuta sa unom ka adlaw ug sa adlaw nga ikapito. Atong basahon dinhi gyud. Nahuman ang mga langit ug ang yuta ug tibuok nga panon nila. Ug sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang mga buhat ngayang naigihimo ug mipahulay siya sa adlaw nga ikapito. Gikan sa tanan niya mga buhat nga gihimo ug gipanlanginan sa Dios adlaw nga ikapito. Ug mipahulay siya nini gikan sa tanan niya mga buhat ug gibuhat ug nahimo sa Dios. So panahon gayud sa paglalang. Sabbath is a creation institution. Yes. Mao kana kapag laom pastor nga dili din ni siya nagsumikadra sa panahon ni Moses o nga nagsumikadra og asa dapita pa nagsumikad gid ni nga una pang semanas kalibutan naa na di ay nag-eksister ang adlaw igpapahulay. Kanus gituga sa Ginoo dito gyud sa panahon sa paglalang sa kalibutan. Klaro nga giplastar nga ni gibuhat kini sa Dios iya kini si gitukod sa panahon nga natapos na niya lalang ang tanan nga mga butang, ang tanan nga niya nining kalibutan apil ang atong unang ginikanan. So mao ning rason nga nining panahon na complete na. Matawag nato siyang kining adlaw ikapito gihisgot man siya dinhi nga kaning adlaw igpapahulay ikapito, kaning ikapito usa siya ka tandaan na marka sa pagpailang nga kumplito. Yes. Makumplito ang tanan. Sa ato pa og kumpleto na sa adlaw ipapahulay wa nagigibuhat ang Ginoo. Pahuay na siya. Nagpahuway na gyud siya kay kumpleto naman, diha pa lang sa unom ka adlaw humana ang tanan, sa pagkumpleto na anianang simanahon na mao ang adlaw nga ikapito. So dili gid ay makumpleto kapag laom pastor ang simana kung wa tay pahulay. Oo. Ug dugang nga bahin ani dili lang pod kini nga nagsugod o gihatag nga panig-ingnan sa Dios mismo siyang kaugalingon, kundili kini usab iya pod gipakigbahin ngadto sa iyang mga binuhat nga gihimo sa iyang kaugalingong dagway. Wa may laing binuhat nga gihimo siyang kaugalingong dagway. Ang tawo mao na nga naa di dako nga katuyuan ani Pastor Kem. Dili lang kini siya usa ka panahon nga magtulog ang tao, magpahuway, maghagok, sa higda-higda kay naay lalom nga katuyuan nganong iya gipakigbahin kini ngadto sa tao. Giingon diha sa Exodo, pag-abot sa naa jud na plastar siya tunga nga bahin sa kasuguan nga diha nagpaila nganong nga ang Dios magapakigrelasyon sa iyahang mga katawhan kay usa siya ka magbubuhat. Atong basahon kining giingon dinhi sa Exodo kapitulo 20, Versikulo 8. Pamilyar nato kini tanan kay nagtamod man ta og kasuguan. Atong tan-awon og unsa ang gipahayag dinhi. So nagkanayon. Sugod sa 8. Hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay aron sa pagbalaan niini. Tandaan nato na, pagbalaan niini. So unom ka adlaw magbuhat ka.
ug buhaton mo ang tanan mo bulaton. Apa na ang adlaw nga ikapito mo'y usa ka adlaw nga igpapawala alang kang hiyubang nga imong Dios. Nining adlaw dili ka magbuhat. Ikaw, bisan imong anak lalaki, bisan imong anak babae, bisan imong sulugon nga lalaki, bisan imong sulugon nga babae, bisan ang imong kahiyupan, bisan ang dumuluo nga nasulod sa imong mga pultahan. Kay, no, sa 11, kay sa unom ka adlaw gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga naa nini ug may pahulay sa ikapito ka adlaw busa gipanalanginan ni Jehova ang adlaw nga igpapahulay ug gibalaan niya kini. Pagkanindot kapag laom pastor kaning pulo nga hinumduman ba. Kanang gigamit ang pulo nga hinumduman sa ato pa sa panahon kay gihatag man ni nga sugo dito sa panahon na nila ni Moses dito na sa Sinai. Bukid Sinai. Human nga nakagawa sila sa yuta sa pagkaulipon nga gikan ngadto sa Ehipto, gihatag ang sugo dito sa bukid sa Sinai. Og niini nga tunga-tunga sa napulo ka mga sugo mo kini ang sugo sa adlang igpapawlay og gigamit sa Dios nga hinumduman. Wa sa may sugod o bantayan, kundi hinumduman. Buti pasabot ang Pastor Kem nga kini nga butang iya na kini nahimo na kakabahin sa ilahang instruction, no? Na pahayag na kini, na plaster na kini ngadto kanila butang mo daw moingon ka nga hinumdumi gito ha. Okay, buti pasabot nahatag na kani adto. So gikan pa ning panahona kining kasuguan sa Dios naa sa kasing-kasing sa mga katawhan o galing nakasabot kita ngano nga niabot gyud ang kasuguan sa porma nga sinulat tungod kay nalimot ng mga katawhan sa Dios tungod sa ilang pagkaulipon dito sa Ehipto. Manang the Ten Commandments abot sa dito sa bukid sa Sinai. Pero ang punto din ni Pastor Kem nga ang igpapahulay usa gayud ka panahon nga kini malungtad maestablisar ang hugot nga kaangtanan sa tunga sa magbubuhat ug sa binuhat. No, unsay rason? Nga ang usa ka binuhat mohatag og pagtahagad, pagtahod ug pagsimba kay gisgotan dinhi kining adlaw sa pagbalaan. No? Ug alang kang Hiyuba. Dili ini ang namay gingon din unom ka adlaw magbuhat ka. Pero kaning kapito alang gyud kang Hiyuba. So naay panahon nga makigangot ang mga binuhat nga pinasahi nga panahon to strengthen relationship and to recognize that we are creators. Mga binuhat lamang ta, ninalalang lamang ta, nagadepende kita sa atong kinabuhi, sa atong paglungtad sa usa ka magbubuhat. Kay kini dayang adlaw ipapahulay kapag laom pastor, nagpaila day nga ang Dios he is a relational God. Yes. Nga nagtagad gyud siya, naghatag gyud sa importansya sa relasyon. Amen. Kanang relasyon tali niya og nato manurture og gibutangan gyud ta niya og kanang panahon. Nagi date or appointment kita ang usag-usa ngadto diha kaniya. Ug maayo kay ang Ginoo. Kay nasayod gyud siya nga sa atong kabisihon sahay gani mag 24/7 na ta sa atong trabaho. No nga mura og ato na lang tanan pero ang nakanindot sa Ginoo iya gyud kita gipahinumduman nga do nagiadlaw nga aron kita dili lang mo pahuway kay gikapoy kundi ang ato ang relasyon diha kaniya dili gyud kanang magunaan mga higala kapag laom. Kanunay gyud siya nga mahimong hugot og mapalambo pagayon. Na lang ko ang ikwadan kana murag sumpay nga emphasis sakto tong imo nga punto nga say mo makapoy na gyud ta malimot ta kay naa magud gapaning Pastor Kem usa pod kagahom nga mo al kontra po ani aron nga malimot ang tawo nga duna di ay siya gigikanan nga ang tawo di ay wala lang ni butwa ni guwa ra din sa kalibutan kundi gikan siya sa usa ka magbubuhat nga Dios nga ang rason nga nung simbahon ang Dios tungod kay magbubuhat siya sa langit ug sa yuta ug sa tanan. So mauning kahimtang sa kalibutan nga tungod sa mga ang daghang pamagi ang kaaway, no? Ana ang kontrobersiya tunga sa dautan og maayo nga ang tao mahalimot niini, malimot. That's why importante kayo ning pulong remember. Yes. Okay. So mao kada nga karon napod mga kapaglaom kanang ang pagsugod sa Ginoo sa paglalang sa kalibutan iyang gisulti og mingon siya nga dunay kahayag ngit-ngit ang kalibutan nibuto ang kahayag kadaghanan sa gituga sa Ginoo sa paglalang ngadto sa ikaunom apan ang tao iya hagyong giumol wala niya gisulti nga iya hagyong giumol pero sa adlaw nga ikapito giunsa man niya paghimo
pastor, ang adlaw ikapito kaysa una iyang gisulti og nay ana nay buto. Nagawa na, oh. O nagawa unya ang tao iyahang nga giumol sa iyahang kagulong kamot unya gihipan subo sa ilong. Sa adlaw ipapahulay sumala pa sa Henesis 2:1-3 giunsa man sa Ginoo paghimo ang adlaw ipapahulay. Maayo din siya, na natin panahon utag taas-taas, pero kamo nga nagapamati diha mga kahiglaan, inyo pwede ma-review ka una basa ang unang mga bersikulo sa Kapitulo 1, kay diha gisaysay ang mga paglalang sa Dios. No? Pasunod yun na, unang adlaw, kaduhang adlaw, katulo. Kada tapos ana niya paglalang, kada adlaw, at the end, naay deklarasyon na Dios nga, Maayo. kini maayo. Kini maayo. Pero kaning imo pangutana, giunsa na siya paghimo ang adlang papahulay, Pastor Kem, naay tulo ka pinasahi nga butang. Unsa man na paglaom pastor? Wala na gibungat sa uban nga mga adlaw. Dinhi lang nining pagpasad niya nining maong adlaw. Unsa man ang tulo ka mga pinasahi nga butang pastor nga gibutang sa Ginoo niya ng adlaw ato naman tong nabasa ang sa kuan duha ka mga teksto sa Genesis 2:1-3 ug ang Exodus mga kaigsuonan 28:11. Katulo nagkakapila gibalik-balik diha. Ang una nga ang Dios mipahulay nining mga maong adlaw. Yes. Busa gitawag sa ipapahulay. Pero kini siya gihatag gibalaan pud sa Dios. So this is a holy, a sanctified day, no? Wala na gihimo niya sa uban nga adlaw. Balaan nga adlaw, kapitong adlaw sa holiday. Ang ikatulo, this is a blessed day. Kay iya kini gipanalanginan. So pagka anindot day kapag laang pastor nga kung ato din ning tamda ng adlaw ipapahulay ato gid ang madawat ang pagpakamaayo sa Ginoo kining tulo ka mga butang. So wala day ang Ginoo nga nagbuhat sa unsa niya pagbuhat kundi ni pahulay siya og unya og iyang gipakamayo sa tulo ka mga butang ni pahulay siya iyang gibalaan og gipanalanginan. Mura din ni siya og 3-in-1 kapag laang pastor, no? Sulod din kini mga panalangin nga tanan. Kanang pag-ingon mga kapaglaom nga pakapahuway, tingano makapahuway man ta. Kaya ato mang gidala atong mga pagkinahanglan makinanglan bisan pag nga lula nato ihatag nato dito niya siya mamukuha ni pahuway ta tanan. Unya ang rest sa atong kalag nga naatay mga dalaugon sa atong kinabuhi, siya man ang atong hatagaan kay siya gud ang magbubuhat. Sayon ra man niya na kanang lubaron ang mga gumuntang sa atong kinabuhi gitugyan nato niya. Kaduha, nag-ingon nga balaan nga adlaw ug balaanan ninyo kini ingon sa Ginoo, balaanan ninyo kini nagapasabot nga nining maong adlaw sa atong pagpakig-angot naatay madawat gikan sa Dios nga ginatawag sanctification. Dili man kita makhimo sa atong kaugalingong balaan. Yes, Wa gitawag makahimo siyang kaugalingong balaan unless the Lord will give him the grace to live a morally upright life. Mo din nang gitawag ni siya kapag lampas og gasa or gift kay kanang gift manggod ang imuha igor ka mo dawat. So ang pagkahimulos sa kamaayo ni anang gasaha kung ato ning dawaton ana pa gyud nato matagamtam pero kung dili nato ning dawaton ning gasaha di kita sa makadawat og pagpakabalaan sa Ginoo. Yes. Giusab pag yun na gisubli pag yun na dito ni Ezekiel. Ang Ezekiel 20:12 ug 20 na giingon diha nga balaan na akong inog pahulay kay makaila ka mo nga ang Dios, ako mao nga ang Dios ang nagbalaan kaninyo. So only through the connection, the relationship man has with God that he can be sanctified. Dili gud ang tao makahimo kasi ang kaugalingong balaan. Only God can declare who is just and who is holy, and that's the Sabbath is a sign. Usa siya ka mo day bot pasabot day dugang pagkapaglaong pastor nga sa diha nga ato kining gidawat nga gasa sa Ginoo ang adlaw ipapauloy ato kining hinumduman ug ato kining bantayan ato dayang gihiusa ang atong kagulingon diha sa kagulingon sa Ginoo sa iyang pagkabalaan. Amen. No? Amen. Nga Exactly. gipasulod ta sa Ginoo diha sa iyahang poder sa pagkabalaan. No kay nasayod ta sa imong gingon nga ang tao mas naanad biya ang tao sa paghimo og pagpakadaotan, mas manggialamon ang tao sa paghimo og dili mao, no? Pero ang Ginoo maayo kay siya nga nasayod siya nga unya maabot ang palaboton ang tao sa diha nga nakasala na nagkinahanglan gyud siya nga aduna gyud sa idang panan ug ang Ginoo anaa siya diha. So ato ding ikadangpan ang Ginoo gyud sa adlaw ipapawlay alang sa paghimo sa tong kaugalingon nga balaan pinaagi kaniya. And finally diha ang giingon nga panalangin, gipanalanginan
naa jud dinhi ang tanang panalangin. Unsa kang mga panalangin na pastor nga makuha na to? Imagine, ang holistic nga pag-ayo, ang healing, samtang naabot din si Jesus sa kalibutan, daghan kayo makatingalahan nga gihimo, giubra niya na Sulod sa adlaw ipapahulay. So many blessings. No, So many blessings. Niduta din, no? So, mayo sabday ni pastor nga magluya ka sa imong panglawas kundi lang manakod guro imong sakit, masimba. Yeah, we don't have any other person to cling to. Kay of course natay daganan nga uban pero sa katapusan didto gyud mo dangop ang tao sa Dios. Because Jesus is everything. Now, personally, He's everything. tinuod na pastor, personally ang panalangin mo ni sa tibok semana kapag laom pastor, kita bisag kita sa tuang trabaho, sayo ta mulakaw sa balay unya dili ta makadungan og kaon tungod sa bata lahi lang oras sa paglakaw ang tulog pa unya usahay udto di ta kauli sa balay kay trabaho sabta mga bata ra dito unya ang mga bata pod kung giskwela na sila tagsa ra gyud tayo kayo ta nga kana magsigig usa og kaon. Pero ang panalangin sa adlaw ipapulay mo ni kay di man gud ka matrabaho, wala eskwela. Ikaw mulakaw ang imong tuyo, mo ra gyud ang pagpasidungog sa Ginoo. So kanang adlaw sa ako lang sinatian mga kapaglaom, mapun nang adlaw nga magdungan mig mata, magdungan mig pamahaw, mga ligo, unya magdungan mig lakaw adto sa simbahan nga mao kini adlaw nga mapalig-on pa gyud namo among relasyon sa panimalay mo nang usa sa panalangin. On the seventh day. On the seventh day. Okay. Mao kana nga kapag laom nga usay ay kini kagasa nga ato gyud angay pahimuslan ug ato ning dawaton kay gihatag sa Ginoo ang pagpakamaayo gikan nini. Now, ato ang dugang panini nga pagsabot mahitungod sa adlaw igpapaulay mga kapaglaom pastor ato na nga nahibaluan nga gibuhat kini sa Ginoo o sa unsang pagkagihan nga gibuhat kini sa Ginoo sa human sa adlaw ikaunom pagkasunod adlaw ni pahulay siya og iyahang gipakamaayos ang mong adlaw gipanalangin og iyahang gibalaan. Now, kanusa ang mga adlaw sa paglalang nagsugod og nagtapos. Kanusa man nagsugod ang paglalang og nagtapos. Ang adlaw kay namay adlaw gibahin-bahin man na sa adlaw ikaduha, ikatulo kay gitawag man di kapito. No kanusa na nagsugod, kanusa nagtapos. Mao gibahin-bahin maguning panahon mga kagalaan, no? Bahin sa oras, bahin sa adlaw, bahin semana, bahin sa bulan, ang pangutana sa adlaw. Kanusa nagsugod, kanusa matapos. Balik gyud ta dinhi sa kasaysayan sa paglalang. Dinhi sa Genesis 1:5, atong mabasa dinhi. 5 og gihinganlan sa Dios ang kahayag nga adlaw ug ang kangit-ngit gihinganlan niya nga gabii ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon usa ka adlaw. Una kahaponon dayon kaadlawon, no? Usa ka adlaw. Atong dugangan kana siya bersikulo 8. Ug gihinganlan sa Dios ang hawan nga langit ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon adlaw nga ikaduha. Okay. Padayon pa 13 kuno. Ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon adlaw nga ikatulo. Inani ang pattern, okay? Ang pag-ihap ni Jesus ka adlaw nagsugod siya sa pagsulod sa usa ka una nga bahin ang mangit-ngit. Kung sugod na siya gahapon, no? Unya mo dason ang kabuntagon ang hayag nga bahin. So sa reckoning pag-ihap sa usa ka adlaw pastor, nagsugod siya sa pagkahapon gyud, no? This is sunset, pagsalop. Unya una nga bahin, that's sa ato ang usa ka adlaw 24 hours man na, no? Usahay naay 12 ka oras ang ngit-ngit 13, naay nubo ang hayag basta kay una ang ngit-ngit. Okay, ngit-ngit man ang una. Ang sana mo na usa ka adlaw. So, salamat kayo sa paghatag og sulbad niya na kapaglaom pastor. Karon ato nibaw nga ang pagsugod sa paglalang mao gaytong una nga gihimo sa Ginoo ang kahayag ngit-ngit man nagsugod unya ug nagsunod na usab ang mao na usa ka adlaw ug usa ka gabi usa ka adlaw. So sa ato pa 24 hours sab di ay kini mga igsuon ang adlaw nga papahulay. Dili na siya oras sa pagpahaway. Adlaw gyud siya. So dili di sa oras mo din nga magbasa na to adlaw igpapahulay dili oras sa pagpahulay, no? Ang uban nga igpapahulay kay
kanang manipahulay kuno sila sa simbahan. simbahan, pero pagkahuman sa ilang pagsimba, Mamalingki. trabaho na sab sila, no, malingki, unya magduwa at sa atong asa mga to. Pero giingon sa Biblia, adlaw igpapahulay. No, so kung ato ding ilhon mga higala kapag laom ang tinuod nga adlaw igpapahulay nga balik ngadto sa paglalang, mao din ang adlaw igpapahulay nga gitudlo nga tibok adlaw gyud na 24 oras kay dili man siya oras sa oras sa pagpahulay. No. Ang mga sekular nato nga mga bluhaton natapos na nato sa unom ka adlaw nga bahin. Kay pahuway siya nga adlaw pinasay balaan man kini. Now, karon kapag laong pastor kay sa pagbasa nato sa Biblia, wala ra bay Domingo, Lunes, Martes diha, uno ngadto ra ba na sa ikapito. Unsaon man to pagsiguro mga kapaglaom nga kanang adlaw ipapahulay ikapito, mao na sab na nga naa sa tong kalendaryo karon. Now, ako kamo nga agdahon nga basahon nato da sa Marcos kapitulo 16 mga higala ato ang sulbaron kini sa panahon sa Ginisos nagpakamatay sa Kalbaryo sa krus. Ingon ang Biblia, og sa miagi na ang adlaw nga igpapahulay si Maria Magdalena og si Maria nga inahan ni Jacobo og si Salome namalit og mga pahumot aron sa adlaw aron sa ilang pag-adto ilang ikadihog kaniya. Og sa kaadlawon sa pagayod sa nahaunang adlaw sa semana miabot sila sa lubnganan sa nakasubang ang adlaw. Og nasig-ingon sila kinsa may paligiron sa bato. Apan sa pagtan-aw nila dito sa lubnganan ni Ginisos, naligid na ang bato og wa na ngadto si Ginisos sa lubnganan. Og katong adlaw mao ang adlaw unang adlaw sa semana. Humana ang adlaw igpapahulay, adlaw sa pagkabanhaw. Sa ato pa ang adlaw igpapahulay ang adlaw sa pagkabanhaw ginganlan man na karon sa tong panahon og Easter Sunday. So sa ato pa ang unang adlaw sa semana nga mo'y pagkabanhaw ni Ginisos ginganlan karon og Easter Sunday, mao kana karon ang Domingo. So sa ato pa ang paghihap sa adlaw sa semana kay uno ngadto pito ra man to sa daang tugon, pero sa bag-ong tugon sulbaron nato nga ang unang adlaw sa semana mao ang pagkabanhaw ni Ginisos gitawag og Domingo. Sa ato pa Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Ang adlaw ikapito igpapahulay mao ang adlaw Sabado. Ug unang adlaw sa semana mao ang pagkabanhaw ni Ginisos mao ang Domingo nga mao pod ang pagbuhat sa Ginoo og kahayag ngadto balik sa paglalang sa kalibutan. Klaro na siya pastor, establisado ina nga kamatuoran kay dili lang na nga gikutlo nining usa ka teksto, no? Ang gikan sa daan og hangtod sa bag-ong tugon nabuklad kining klaro kay nga kamatuoran labi na sa pag-abli nato sa lain nga mga translation ug unsa nga kapito ug unsang Domingo. Kasugig gyud ja unsa ikapito ug unsang unang adlaw sa semana naathag pasabot nasabtan kana sa tanan nga kapito mong Sabado ang unang adlaw sa semana adlaw sa pagkabanhaw mao ang Domingo. Ang usa nga atong tagaan og paathag importante kayo kanang panghunahuna nga kining adlaw igpapahulay alang lang ni sa mga Hudiyo. Uy, ano? Usa kay sulti ana sa Biblia kay mo tinuod na pastor nga alang sa mga Hudiyo pero wa tay labot kay Pilipino kuno tani. O mga Cebuano at labot. Pero mga higala mga kapaglaom atong hibaloon nga sa panahon sa paglalang sa Ginoo dunay duha ka institusyon nga gitukod sa Ginoo. Ang institusyon una sa kaminihoon o ang institusyon mao ang adlaw igpapahulay. Ano? So kung atong hibaloon kung ang adlaw igpapahulay nga nagsugod dito sa paglalang para lang tos mga Hudiyo, di man ta kabasa sa Biblia nga Hudiyo to si Adan o si Iba. Unya dito pud sa paglalang sa Ginoo ang kung butang ta og Hudiyo to si Adan og si Iba para lang sa ilaha ang adlaw ipapahulay nan sa ato pa dili pwede nato ang kaminyoon kay didto man gihimo sa Ginoo ang kaminyoon panahon sa paglalang. Katahom nga kuano, katahom nga gitawag nga comparison, so, analogy. Tinuod pastor kay ang Biblia nasultin man ining daan so sa ato pa nga sama sa kaminyoon gilalang sa Ginoo ngadto panahon sa paglalang para sa tawo. Mao man usab ang adlaw ipapahulay gilalang kini ngadto sa panahon sa paglalang alang sa tao. Nan mabasa ba sa Biblia kapag lang pastor? Kay kanang ato ang masiguro o kinsa bay gibuhatan nganong gibuhat man sa Dios ang ipapahulay alang kang kinsa man Ato basahon sa Marcos 2 versikulo 27. Sige be atong tugkaron dinhi sa pulong.
Marcos 2:27, aniya diri nagpahayag ang bala ang kasulatan ng adlaw nga ipapahulay gibuhat alang sa tawo, dili ang tawo alang sa adlaw nga ipapahulay. So dayag kay mga higala kapag Alang sa laom tao. pastor. No? Alang sa tao. Sa ato nagikaingon, balikan nato sa Henesis igsoon higala nga ang kami niyon gihimo alang sa tao nga si Adan og si Iba. Mao man usab higala igsoon ang adlaw ipapahulay gihimo sa tao. Apil natan ni ana karon. Mo na nga ang adlaw ipapahulay dili lang siya para sa mga Hudiyo, mga higala Kung dili ka kapag tawo, wa kay labot anay. oo, kay oo, no, kay para man ni sa tao gyud, no? Okay. So, karon na kapag laom, na ato nga banusan na sa sunod na usab kini nga pagpasabot. So, kinsa man ang Ginoo sa adlaw ipapahulay? Kinsa man gyud ay ang Ginoo sa adlaw ipapahulay? Tao ba o katura bang pangulo sa pundok nga nagbantay sa adlaw ipapahulay para mao na ang ilang Ginoo kay nagtudlo man sila ang adlaw ipapahulay. Apan unsay giingon sa Biblia sa Marcos 2 bersikulo 28. Unsay giingon diha kapag laom, pastor? Sa kano be? 2 bersikulo 28. Atong basahon nagakanayon siya, busa ang anak sa tao mao ang Ginoo bisan sa adlaw nga papahulay. Kinsa man ang anak sa tao? Mao si Ginoong Hesus. So sa ato pa sa panahon na sa Kristyanismo, sa bag-ong tugo na, no? Ang ato nga manluluwas nga mao si Ginoong Hesus, siya ang atong gisunod gitawag tag Kristohanon. So sa ato pa makita gyud ay dapat sa atong kinabuhi ang pagtamon nining adlaw ipapahulay kay si Ginoong Hesus nga mao ang ato ang Ginoo og manluluwas, mao gitawag og anak sa tao, siya man day ang Ginoo sa adlaw ipapahulay. Higala igsuon kung ay mong adlaw ipapahulay dili maong ipapahulaya diha sa giingon sa Biblia nga ikapito, ano nga ginganlan na karon sa kalendaryo og Sabado. Sa ato pa higala mga igsuon atong susihon kung asa kana nagikan imong adlaw ipapahulaya. Kaya ang adlaw ipapahulay ang Ginoo ra man ni adlaw ipapahulaya nga maong magbubuhat si Ginoong Hesus ra ba di agayod. So unsay may kadugang niini kapag laom, pastor? Nga pagpasabot sa atong mga kaigsuonan, no? Gihimo ang ipapahulay alang sa kaihuan gyud sa tawo. Wa man jud dinhi gimit lang nga alang sa kwan, alang sa mga Hudiyo. So sama ra gyud nga gidawat nanto ang kasuguan sa Dios. Una nga kasuguan hangtod sa ikanapulo. Atong dawaton ang adlaw nga nahimong dakong panalangin sa atong kinabuhi ug sa atong pamilya. Kay para man ni sa tuwa. Yes, dagang salamat kay niana kapag laom, pastor. Ug nalipay kita nga diya day sa panahon ni Ginoong Hesus, iya day hinuon nga gipakita nga ang Dios nga siya mao ang nagtuga kaniadto sa paglalang sa adlaw ipapahulay. Sa panahon na nga niabot siya sa panahon sa mga Hudiyo, siya gyapon ang Dios nga nagdala sa adlaw ipapahulay. Busa kung kita tagsa Kristohanon, mamausa man usab kita sa adlaw ipapahulay sa atong Ginoo. Nga mao ang adlaw ikapito o Sabado. Kay kung mohimo man tag ato ang pamaagi nga wala tay basihan, maglisod ta ni mga kaigsuonan kay ang ato ang pagtuluan na sikad ra man gyud sa panig-ingnan nga gibilin sa atong manlalalang manog magbubuhat ug manluluwas. Wa ko ilain nga mipakita niini gikan pa sa panahon sa paglalang hangtod nga mianin na siya dinhi. Mao ni nga si Ginoong Hesus giingon siya Lord of the Sabbath day. Ginoo sa adlaw nga igpapahulay. Og ingon nga Ginoong di magsayop, wa usab ga usab-usab. He is the same yesterday, today, and forever. Kani nga panalangin mo pabilin kini, pastor. Maingon nga ang kasuguan, kung bahin man is kasuguan sa Ginoo, gihimo niyang kabahin sa iyang kasuguan. Kay mao man ning bahin sa kasuguan nagpailaw unsa ang Dios, mangbubuhat siya. Mupadayon ni siya kay kabahin kini sa iyang kinaugali, iyang kinabatasan. Now, salamat kay pastor. Karon, pastor, alang sa padulong sa panapos sa atong pagtuon karon. Sa ang adlaw ipapahulay, kinahanglan ang tao mo pahulay. Siguro ang pagsabot sa uban nga inig malangit na ang tao, wala na adlaw ipapahulay kay di naman kinahanglan mo pahuway. Kana kung atong pagsabot ang ipapahulay para lang sa gikapoy.
Kay ang adlaw ipapahulay day mao kuno ang pagpalig-on sa relasyon nya. Kung maabot na ngadto sa langit ang tao, naapabay kinahanglanon niya paglig-on sa iyang relasyon kay wa na may mga temptasyon. Nya bot ba paday pasabot nga didto wa nay adlaw ipapahulay. Hantod kanus aman magalungtad ang adlaw ipapahulay kapag laom. Atong basahon diha sa Isaias 66 bersikulo 22 ngadto sa 23. Unsa giingon diha pastor? Isaias kapitulo 66 bersikulo 22 ngadto sa 23. Okay, kay ingon nga ang bag-ong mga langit ug ang bag-ong yuta akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan, miingon si Jehova, mauman magapabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan. Ug mahanabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa ug gikan sa usa ka adlaw nga igpapahulay hangtod sa usa ang tanang mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan, miingon si Jehova. So, nindot kayo kapag laom pastor nga gipasabot gyud ay diha nga ang adlaw igpapahulay dili ra dinhin ining kalibutan na. Bisan pa sa langit o sa bag-ong langit o bag-ong yuta. Og adlaw igpapahulay dili lang pahulay ingon sa Biblia. Ang tao madto sa pagsimba. Sa bagong langit, ang nami dinhi pastor ang bagong langit kay panahon sa pagsimba wa may maglatagaw ani kay ingon dinhi ang tanang makatawhan mo anhi sa pagsimba. So nakita gyud nato nga dito sa langit is really a wonderful place because all that will be translated to heaven. Kaning tanan nga kanang dalhon dito sa langit mga masinulundon gini nga mga katawhan pastor. Nagpractice na dai sila daan. Kana Train na sila ba? Disiplinado na sila dinhi kay pag abot dito, di na ni problema ang pagsimba. Oh, di na sila mabaguhan, no? Di na ingon nga, uy, sa maning umukunaanad ani dito, lain man tong amuha Lain man dito. to amuha. So, maayo gyud kay ang Ginoo pastor nga as pinaagi di sa pagbantay sa adlang ipapahulay. Ato dayang gibansay ang atong kinabuhi sa pag-uban-uban sa Ginoo alang unya niya ng adlaw nga didto na unya ta sa langit bisan pa sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Higala igsoon. Gusto ka ba sa kinabuhi nga walay katapusan? Pagkig-uban sa Ginoo, gitagaan kita niya gasa. Paglaom pastor, mo kini adlaw ipapahulay atong praktison ang kinabuhi dayay sa langit kung ato kini nga pagabatnan hinumduman ang adlaw ipapahulay. Mga higala igsoon, pastor, salamat kayo sa imong panahon, bulawanon nga panahon nga gitagana alang niya atong tulumanon alang sa pagtapos mga higala igsoon. Ang ikapito ka adlaw nga igpapahulay gibuhat ni Hesukristo sa paglalang nga gikan sa pagsubang ngadto sa pagsalop sa adlaw ang pagbantay niini 24 oras og kini pagabantayan sa tanan nga kapanahonan gikan karon hangtod sa walay katapusan og pagabantayan gikan sa pagsalop sa giingon na gini na ngadto sa pagsubang sa ngadto sa pagsubang og makita kini diha sa balaang kasulatan, makita nato mabasa sa Levitico 23:32 mga higala igsoon. Og mao kini nga ang adlaw igpapahulay, no? Gikabantayan usab sa panahon pas kasaysayan nga mao kining adlaw nga panahon sa pagtabon sa sala o gibantayan nila kini gikan sa pagsalop ngadto sa pagsubang, no? Gibalik-balik gyud mga higala igsoon aron makasabot kita nga dili ni oras sa igpapahulay, adlaw igpapahulay. O gani mao higala igsoon malipayon kita nga karon adlaw ato nga nakatunan nga ang Dios aduna say gasa nga gitagana sa matag usa ka nato og siya nagahandom nga ato kining pagadawaton nga gasa aron atong mabatnan ang pagpakamaayo gikan mismo sa atong magbubuhat og manlalalang og manluluwas. Daghang salamat pastor sa imuhang kaalam nga gipakigbahin karon na alang kanato og labi na sa ato mga kapaglaom nga tigpaminawan ni ato ang programa Pulong sa Kinabuhi. Sa dili pa kita mo tapos base na pastor do na kay imuhang panapos nga mga pagpahanumdum gumikan diha sa tong tema alang sa atong mga kaigsuonan karon. Pastor, do na kay mga panapos nga pulong. Salamat Pastor Kim. Ako may dako nga pagsalig nga nung ako ikaduso, ikarigumendar ang pagkamasaligan ining pulong sa Ginoo tungod kay nahimo kining dakong hinungdan sa usa ka pinasahi nga kinabuhi nga naangkon sa inyohang alagad. Nga tungod sa pagkamatutom sa Dios sa iyang mga pulong,
ang ihang gihatag mga saad mga kaigsuonan. Akong mo pakigangot lang gyud ang tao diha niya. Bisag unsang ato kakahimtang, muduol na ta niya, muuyon ta sa iyahang mga pagbulutan o ang handom nga madawat nato kining kapahuwayan. Ako mo Pastor Kim, every time nga kinahanglan kong magpahuway, dango pra gyud ko sa Ginoo kay siya ra gyud mohatag kapahuway kita sa mga kakapoy, kahuway kita sa mga kalibog, kahuway kita sa mga kalain sa pamatyag, kapahuway kita sa atong mga bisan pa sa lulan, mga bugat nga sa mga kasalanan na nahimo nato. Kining adlaw sa pagpahuway mao ni ang time of healing, time of forgiveness, Yes, time amen. of reconciliation, time of wonderful relationship, connection with our family, and above all to our Heavenly Father nga dili gyud mapakyas. So mga kaigsunan kabay nga kamo usab kitang tanan makahimo sa tilaw sa pagtam-id ini maong pinasahi nga eksperyensya. Dalaygon ang Ginoo, daghang salamat kayo Pastor. Alang sa itong pagtapos mga kapaglaom, Pastor, ato ang takopon ato nga pagtuon karon pinaagi sa pagampo. Magampo kita. Ginoong Dios, aman nga balaan, salamat kayo sa kapulayan imong gitaniyag nga libre, gasa nga among mapahimuslan nining kalibutana, makakaplag kami kapulayan sa among kalag, sa mga kahaso sa among kinabuhi. Og salamat kayo nga imo minggi matuto giedukar nga kini di ay Ginoo mao pagbansay sa among kinabuhi, nga muhaom uni ang among kinabuhi alang sa kinabuhi ngadto sa langit bisan pa sa bagong langit ug bagong yuta. Yes, Lord. Tabangi kami Ginoo nga dili na mo kini malimtan ug among pagatipigan ug amo gayod matagamtam ang pagpakamaayo nimo nining adlaw. Salamat Ginoo nga ikaw magatubag sa among pagampo. Salamat ni higayon nga among nabatnan sa pagtuon na usab niini nga suhito panalangini ang among makapaglaom ana sa tagsan na himutangan ikaw magabendisyon kanila. Usa kami sa imong gugma Ginoo ug panalangin kining tanan among giampo ug gitugyan sa ngalan ni Jesus nga personal nga manuluwas. Amen. Mga higala makapaglaom daghang salamat nga kamo nagahimo sa pakig-uban usab ninito nga programa karon nahimong na malinampuson o nga salamat nga atong naisgutan usab ang usan usab ka sugilon diha sa pulong sa Ginoo. Please mga igsoon, like, share and comment nining atong video ngadto sa inyong mga higala aron ma-notify usab sila sa sunod na pod nato nga episodes. Ug unya i-click lang ang like and follow ug mao kini ang ato nga page sa Hope Channel Central Philippines. Kuyog na pod ta sa sunod episode matag Domingo alas 6 hangtod alas 7 sa gabi ug ang replays niini matag Miyerkules maura gyapon nga oras diri sa Hope Channel Central Philippines. Nining atong pinangga nga tulumanon pulong sa kinabuhi.